and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Pagkasabahon ko nga usa lang kabating damgo kining tanang nahitrabo, Lola. Kalimtan ko usa kay gayon ni Ana. Nga may usa ka Jason nga miabot sa akong kinabuhi. Apo ko. O kining bata nga akong kisaba. Magdako siya nga busgon ko sa kong pagpangga o pagmahal. Aron dili na siya makahuna-huna pa sa pagpangita sa iyang amahan, Lola. Ulipan ko ang mga pagkuwang sa usa ka amahan ngadto sa among anak, Lola Taling. Sugod karon, kinahanglang magbalikon ko sa kong kaugalingon alang sa kong anak. Bait man ang nahimo na mo kagahapon sa iyang amahan. Apan kaya ko nila, kaya ko ni alang sa among anak. Lele. Mayo. Mayo kay migawas ka na sa lawak ni Daylili, Lola. Ako'y puligsolbi. Ayan na. Ay, kung pugi. Di itang lain ko. Kadiyot naman kayo ni. Kaya lang nga, magkasulti giming Daylili. Excuse niya. Excuse hawa. Kay muhinay kong abli. Hawa, excuse hawa. Panghipos na bintot kung mahiposonon ka man kay manlakaw na kita. Ha? Asa? Ato ta silang Jason? Nga sa ato ba? Imo siyang Jason sa tinuod nga. Dili sa tinuod nga igsoon ni Jason? O muapa sa dito sa ila? Ha? Abro! Nga naman niya. Manapang mo na kalyan. Dire. Nga. Bitalo mo ko ni mo yung taling. Ay, asa mo ta! Ala! Di ka mapatol tiguan, way! Pagyan ka man, nakasabot ka na ba bintot sa gisulting taling? Pida, mulain na, buta magkatubang. Pida. Pero kano man? Ingon anak man ha, iya taling? Pasagdan mo nga magtuos lili nga, managsuon sa Jason? Kung mao ka na'y paminaw. Kung mao ka na'y mamahimong bugat nga rason, aron hingpit na siyang mupalayo kang Jason. Oh. Pero iya taling, kung dili sila mahimong mag-uban bintot. Ha? At pagtorya. Di sila mahimong mag-uban samtang anapas si Jason uban niya mamiligro ang kinabuhi sa akong apo. Busa kon, kinahanglan man kong mamakakalang sa kaluwasan ni Lele. Buhaton ko ka na. Mahal ko kayo si Lele bintot. Bisan pa man kung dili ko siya matuon nga po, mahal ko na bata. Usa! Dili ni mo matulog ka po si... Mas gubaan ni Salida. Dili. Tapa. Naglibog ko ni. Gubaan Salida. Naglibog ko ni. Hey, Pedro, ikaw na gusultiin ni niya. Beka murag atakihon ko ini niya si balik da. Unsa man ka? Magpakahilom ka o kahiong ko yung baba niyo mo. Unsa? Ayaw, oy. Pila na may paghilom. Aw lagi. Kasabot lagi ka ron. Kasabot gan. May magbogo ko. Bintot ko. Unya, asan ta paingon ha? Iya taling, aw siyempre, libog ko ni. Asan ta? Mamauli ka mo sa inyo. Uti ko ay! Uban ko ninyo! Basta guling. May mo ba kung asa mo addo na alansab ko? Awak ba ko'y pamilya ling? Kung pauli ko isla niya, ako lang usap na kulain ka na kubatiun nga. Wala mo dito nga ako mga sood, no? Hey! Linga, uban ko ling. Ako sa biya, ha? Larry, anak. Ablihin kinig pultahan. Larry! Diyos ko, Son! wala ko masayod sa agay kong buhatan. This is too much. Kriminal ang akong inahan. Diyos ko, managsuot ni Lili. No.
Larry, Di ko makadawat ini. Dili. Please, Larry, magsulti ta, anak. Ablihi kinig pultahan. Anak. Ayaw ko gaksa. Oh, Ako inahan na kriminal. asa ka? Asa ka? Ambot. Huwag ko masayod kung asa ko. Tingalik sa mga pulis. O kung asa ko na nasa ko mga tiil. No. Don't do this, Larry. Inahan pagihapon ko imo. Yung may patay sa kong amahan. Sa imong amahan nga may pansakit na ako. Nagmahal ka, sad. Hangay unta nga makasabot ka sa kasakit ka bation sa sama na kong giluiban. Mahal ko kayo ang imong amahan. Siya ang tanan ako. Gihatag ko niya ang tanan-tanan. Lakip na ang pagsalig. Pero siya gibuhat. Iyak kong giluiban. Mabasol ba ko nimo, anak? Mamitugay na ang maungita mo. Papa nagpabilin ang samad ka ilang gihimo. Samtang buhi pa ang ilang anak, magpabilin usab ang buhing saksi sa ilang pagluim nako. Lari, anak, gisakitan ko sa imong paggunit sa kumbukton. Wa kay daotang buhaton nga tukang lili. Ug lola taling mami. Nasayod na sila. Ha? Dili ko gustong papilang ko, Larry. Mamiya kita kikan din. Mga to sa laing nasod. Magpalayo na tagkikan din. Kalimtan ta ang tanang bating na hitabo ni Dapita. Abi ko kibo na kong talikdan. Abi ko kibo na kong kasilakan, anak. Wa ko makasabot sa kong ibati diha ni Ma. Idahan paghapon ta ka. Dili ko magkatalikod ni mo. Salamat, anak. Salamat. Sige. Magsukot ang mag-ukinabuhi sa layong dapit. Ilupong ko sa kalimot ang tanan alang kanimo, anak. Salamat ning maong kahigayunan. Karon dayon, mamiya na kita kikan din. Yes, Ma. Og si Hennessy. Ano di man ko ba imong mauban, oy? Di man gani ko. Nasag di lang kang di ka ubanin ko kay buwang man ka. Huwag ka ayo. Wala kay kalagad. Buwang ka. Ako na ko pag kalagad ay lili. Mga sawa pa man ko niya. Oy, Bindot. Sige dyan ka. Huwag yan mong kakasabot. Imposible kang mahimong kamong lili. Nga naman. Nga di masan ka na lili. Tungod kay buutan ka, Bintot. Yan, hindi kang butan. Gusto. Apan dili ikaw, Bintot. Tungod kay higala ka. O dili ko buot nga mawalan ko sa kamatuod na higala sama nimo. Ako di ay day. Matuod ka kung higala no, bisan kipitin siya ta sa una. Pero dili na karon kay nakita naman ako ang akong chicharon. Bisan pa ining tanang nahitabo ron. May angay mako ipasalamat ng hitabua. Mo nga gikailan na nako ang ako forever. Pero bati lang pagkailaha. Pero tingali mao ginipaagi sa Ginoo. Aw ambot lang uy, mauban ni uy. Basta kay ingon bitaw mo nga ang tanang butang ni kalibutan na mahinungdan. Nga basta. Salamat, Gina. Salamat sa tanan. Mauna to. Amping mo ha. Amping mo. Kung asa mo paingon, amping mo ni Lula Taling. La, ayaw pasagti si Lily ha. Salamat, Gina. Ikaw, Sir, pag-amping ha. Gina, pag-amping sa ba? Yung sa man nakasiguro ka na bagidaan ng lalaki, ha? Tingalig, Ay kabala ka iya Taling. Way da utang buhaton ako si Cardo ti. Kurog mo ka na. Kurog kay nako. Kita ka. Nagsige nag-aninaw sa palibot ay gabantay na nato. hinaot pa unta nga magmalipayon ka, Gina.
Mausap ka na ang akong ipanginaot mo. Ninyo ni Lily, Lula. Kung asa mo paingon. Unya, di ba mo musulti kung asa mo. Kaya ang pag-apas na lang unta ninyo ba kung makahigayon mi. Dili na, Gina. Mas maayong way bisan usa ninyong masayod sa among paingna ni Lola. Sige ha. Larga na! Uy, Manoy. Uy, sige, naunsa ka dyan. Sige, kagilak dyan. Uy, mularga na ang bus. Sige na. Sige na, saka na mo balik ni Inko Pedro. Ato na, Meday. Adios ninyo taling. Pag-amping mo. Kamao sa Pedro, Bintot. Salamat ninyo ha, Inko. Ato ni Meday. Uy, kiss. Lakaw naman ko. Agay! Muhilit ka pa yun. Diyan na, mabihan ka. Agay! Buhay na ko! Buhay na ko! Agay! Huwag gani ka babay na ako, Manoy. Regards ko, Nanay Manoy! Igog din nakasakay silang duha sa Inko Pedro. Milarga na ang bus. Unya. Dili na ta magbuwag-buwag, Gina. Salamat kaayo ha. Salamat sa tanan, Day. Gusto ka. Mas mayong magpalayo na kagikan dinhi. Kung asa man mo paingon, hinaot nga magbalinaw mo dito dapita, Lily. Salamat, Gina. Wala ka na ako, Mami. Oh, biyaan ko di mo din sa hotel? No, stay with me, son. You're safe here, Ma. Wala side ganiya ka din eh. Balik ko na yun. May minungdanon lang kong buhaton. Oh, okay. Sige, magpaabot ko. Be sure nga mabalik ka sa dili pa mag-alauna, okay? Kinahanglang mo check-in ata sa airport sa dili pa mag-alas 3 sa hapon alang sa atong flight paingon sa Italy. Okay, Ma. Nakabiya na si Larry. Nagtuo siya, gadili ko na ipadayon pang akong plano alang kang Lily o giyayatar sila. Ha? Pues, nasayop siya. Tukod kay tili ko buhodog, hangtod ka masayran kong patay na silang duha. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!